Heavenly Father, thank you for another day that you have awakened us to life, for the new beginning, for this morning. Grant us, Lord, the wisdom in our decision, courage to rise up from our mistakes, devotion to our duties, and readiness to share and cooperate for the good of our families and community. Spark in us the love for the truth, respect for one another, and the urgency to serve. Preserve us from the false pride and selfish words, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name we pray. Amen. Show my love to you.
test of true love. The love of God is deep and boundless, no human mind could really fathom. When Lord Jesus, mediator, sin so we'll be forgiven when we confess our sins as we draw near to God's throne of grace. Thank you, Lord, for your love to a sinner. For obedience is a test of true love. The love of God is pure and endless, no one on earth could surpass it. For Jesus promised to come back again. Show my love to you by keeping your commandments, for obedience is the test of true love. For obedience is the test of true love. Pagpadayon sa ating health lecture, we have a very practical and exciting health lecture for tonight. So, karong gabi, atong tun-an ang mga proven nga mga benefits nga atong makuha sa garlic. That's right, garlic or ahos or lasuna. According to Hippocrates, the father of medicine, let food be your medicine and let medicine be your food. Diba? So, kani nga mga tanom nga gihatag sa Dios kanato, nga gihimo sa Dios. Basically and practically, naa ni sila yung mga health benefits alang kanatong tanan. So karon atong istoryahan ang garlic. Now, unsa man ang proven benefit nga atong makuha sa garlic? Number one, sumala sa mga studies, ang garlic na ay mga compounds nga na ay kusog nga medicinal properties. Ang kanisya nga garlic, this belongs to the allium family or to the onion family. Gani bisan pa sa daan nga mga sibilisasyon sa mga Egyptians, Babylonians, sa Greeks, sa Romans, ug sa mga Chinese, parte na sa ilang mga medicines or sa ilang mga ginagamit nga as medisina alang pagtambal sa mga sakit is ang garlic.
Now, kini siya nga garlic, nana siya yung mga sulfur compounds nga mga to sa digestive tract. Unya, makapagsulod niya dito sa digestive tract, siya nagahatag o daghan kayo ng mga medicinal ng mga effects alang sa atong lawas. Kung maggamit nga ni kita o garlic, it is advisable nga kung magluto ka o nabutangan mo garlic, advisable good nga imo sa siyang i-crush or pulpugon sa siya before ni mo siya hiwaon, before ni mo siya ibutang sa imong ginaluto. Because only nga kung siya pulpugon or kung siya i-crush, diha lang mo gawas ang compound nga ginatawag nga allicin, which is a very powerful nga compound. Number two, ang garlic is highly nutritious but it has very few calories. Ang garlic na naga-contain siya og manganese, vitamin B6, vitamin C, selenium, fiber, calcium, copper, potassium, iron, and vitamin B1 among others. Ingon ana kadaghan ang makuha nato nga vitamins and minerals sa garlic. Number 3. Garlic can combat sickness including the common cold. In fact, it has been tested and proven na good sa mga family nga kung kinsa to ang nais sick o nai ubo guom lang og garlic or ibutang sa dila for a few hours or ang uban pwede pud siya i-overnight and the next day naghatag og improvement sa mga symptoms nga ginahatag tungod sa common cold o sa ubod. Nga naman, tungod kay ang garlic, siya na asya'y power aron makapag-boost sa atong immune system. And according to studies, it has the ability to reduce average length of cold symptoms from 5 days to 1.5 days. So, ang reduced, nag-reduce siya sa number of 6 days by 61%. See? Ingon ana kanindot ang benefits nga itong makuha sa kapos. Number 4. The active compound in garlic can reduce blood pressure. Yes, very much. Pwede siya makapaubo sa high blood pressure. In fact, kapila na po nini siya nako na proven na gamit sa daghan niya mga pasyente and garlic has never failed me sa mga patients nga na ay high blood pressure. Sa Osaka study, 600 milligrams to 1,500 milligrams of garlic is extract ilang na-prove nga pareho siya ka-effective sa medisina nga atenolol which is a medicine para sa para sa mga high blood. And high doses of garlic appear to improve high blood pressure. Okay? So anytime, kung namoy kaila, kung namoy friends, families, nga na ay high blood pressure, pag-check ni mo sa ilang BP nga taas, immediately ipag-guom dayon o garlic because nagit siya'y potential para makareduce sa high blood pressure. Next, number 5. Garlic improves cholesterol levels. So, kung iyang mapadecrease ang cholesterol levels, that means iya pong mapaubos ang risgo sa usa ka tawo nga magkasakit, nga magka-heart disease. Okay, because garlic is very beneficial sa pagpaubos sa cholesterol levels. And according to wala sa mga studies, it can lower the total and the LDL by LDL cholesterol by 10 to 15%. Although wala siya yung magkita ng effects sa nga improvement sa levels sa triglycerides. Number 6. Garlic contains antioxidants that may prevent Alzheimer's disease and dementia. Garlic is the herb na makatabang pag-fight sa mga dementia o sa uban pang mga klase, Alzheimer's disease and dementia. How does garlic do it? Kung na ay mga oxidative damage from free radicals, naka-contribute na siya to aging process. But garlic na siya ay antioxidants that protect cell damage and aging. Okay, di ba? Very wonderful good ang garlic. Next, number 7.
garlic may help you. Garlic may help us to live longer. Nga naman, tungod kay iyang, aside from iya ginapa-slow down ang aging process sa atong lawas, napagid siya'y power para magpaubos sa blood pressure. So therefore, ang resulta ni Ana is having a healthy heart. Unya, naapagid siya'y benefit or power nga mag-fight sa mga infections. So therefore, ang result is mutaas or mulawig ang atong kinabuhi. We are able to live longer tungod sa mga potential benefits nga atong makuha sa garlic. Number 8, garlic is easy to include in your diet and it tastes delicious. Diba? So sa'yo na kaayo, barato ra kaayo, anytime pwede ka makuha o garlic, unay mo siyang i-appeal sa mga pagkaon. In fact, I know a friend nga kung mag-tinola sila, mag-fish tinola, ginabutangan gihapon o garlic because kabalo siya sa mga hindot nga benefits nga makuha from garlic. Diba natay, garlic bread, na yung mga foods nga lamian and delicious whenever we include garlic in these kinds of foods. Number 9, garlic protects from certain cancers. Diba? Ahos lang na, laso na lang na, pero mind you, grabe ang iyang potential benefits. In fact, mutabang siya, alang mag-protect ka na to sa mga certain cancers. Ngayon naman, again, tungod sa organic sulfur compounds nga naa sa garlic, which have been proven to halt or to stop and even reverse cancer growth. They're very promising and very wonderful. Na yung mga studies nga that has nga nag-result nga people who ate raw garlic, na yung mga tao nga nagkakaon sa ilang garlic 2 times a week, they had 44% lower risk of having lung cancer. Diba? And isa sa glioblastomas, usa ka klase sa brain tumor, it has been proven po nga na siya'y ability to destroy the cells in glioblastomas. And number 10, garlic is a powerful antibiotic. Garlic has been proven 100 times more effective than antibiotics working in a fraction of the time. Diba? Grabe niya siya. In fact, proven na po din sa mga family ang iyang pagka-antibiotic because this gina-try o ginagamit yun din siya sa akong family. Kanang dialyl sulfide, muna siya ang 100 times more effective than popular antibiotics in fighting intestinal infections. And even sa uban ng mga infections, apil sa mga skin infections, garlic is very wonderful for that. Now, so saan man nato paggamit sa garlic? Okay, so ang garlic, pwede siya kaunon nga hilaw, pwede po siya kaunon nga luto. Pwede po magkuha ka o garlic nga hilaw, imong make a little cut sa iya nga both ends, o nga imo siya ibutang ilaw sa dila, in case para sa mga taas o bad pressure. Pwede po nimo siya pabukalan sa limpyo nga tubig, o nga inumon nimo ang tubig. Kung in case of skin infections, pwede nimo siya i-rub diha sa mga infected areas. Observing precautionary measures. Diba? So, kani siya, mauna siya ang daghan ng mga benefits o uses nga atong makuha sa garlic. Philippians 4:13, nagayon, I can do all things through Christ who strengthens me. Diba? So, bisan mo sa mga problema, physical problem or health problem, ang Ginoo naghahatag ka na ito, ugdaghan niya mga solutions, ugdaghan niya mga possibilities. Aron nga, matabangan kita sa pagsulbad sa atong mga problems. Appeal na ang atong health problems. Diba? So, next time, I hope whenever natin may encounter ng mga problems, nga very useful ang garlic, atong gamiton ang garlic because very important and very powerful with each other. And we really, truly praise God sa iyang pag-imo sa garlic. So thank you and good evening.
Mayong gabi mga kaigsoonan, welcome na usab kitang tanan sa atong ikatulo nga gabi sa atong programa, The Truth Will Set You Free. Apan sa dili pakita mo lawig ngadto sa unahan, ato iduko ato mga ulo magampo kita. O Dios nga balaan, ang kamatuoran maoy among gikinahanglan ni ining gutloa. Tungod kay ang kamatuoran maoy mo palingkawas gikan sa mga pagtulunan nga wala na hisubay sa imong mga pulong. Tuguti Ginoo nga ang imong balang espiritu maoy mo tabang kanamo sa pagsabot sa imong mga pulong. Ako kining ginatugyan, ginasalig ang tanan, pinaagi kang Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Mga igsoon, dunay pipila ka mga importante nga pangutana ang gipangutana sa tibuok kalibutan. Una, kun ang tao mamatay, asa man siya padulong? Kun ang tao mamatay, makabalik pa ba siya ngadto sa iyang minahal sa kinabuhi? Kun ang tao mamatay, duna bay espiritu nga parehag purma sa namatay nga dili makita apan nagasuroy lang sa palibot? Kun ang tao mamatay, duna pa ba siya'y pagpakigdugtong ngadto sa iyang mga kahigalaan? Mga kaigsunan, aron ato kining masabtan, gikan sa pulong sa Ginoo, importante kaayo nga atong makita ang gisulti sa balang kasulatan aron makaplagan nato ang kamatuoran, because the truth will set us free. Atong sabton, kun diin o giunsa paghimo ang tao, aron atong masabtan ang kahimtang sa tao human siya mamatay. Genesis chapter 2 verse 7. And the Lord God formed man from the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life, and the man became a living soul. So duha ka butang ang gihimo sa Ginoo. Una, gikan sa abog sa yuta, gipurma sa Dios ang tao. Ikaduha, gihuypan sa Dios ang buho sa iyang mga ilong sa gininhawa sa kinabuhi. Ug dayon ang tawo nahimo nga buhi nga kalag. So in sumada total nagaingon, dust plus breath of life or hangin sa gininhawa sa kinabuhi equals living soul. Wala nagingon dust plus breath of life plus living soul, wala. Kundili ang living soul minggawas lang siya human nga gitagaan sa Ginoo ug kinabuhi, pinaagi sa hangin ang abog nga giumol niya ingon sa dagway sa tao. Ingon ang balaan nga kasulatan kung natong pamalandungon, ang giingon sa Genesis kapitulo 2 versikulo 7 nga ang ilong sa tao gihuypan sa Ginoo sa hangin sa kinabuhi. So take note, hangin sa kinabuhi or breath of life. Apan ingon ni Job kapitulo 27 versikulo 3, all the while my breath is in me and the spirit of God is in my nostril. So ang gigamit nga praise ni Job, spirit of God na asa yung ilong. Ang gigamit sa Genesis chapter 2 verse 7, breath of life na asa ilong. So unsa may tinuod? Breath of life na asa ilong sa tao or spirit of God na asa ilong sa tao? Kun pareha ni sila, pareha ba kini sila og meaning og pareha ba kini siya og kahulugan? Atong pamalandungon aron atong masabtan ang components nga gihimo sa Dios aron ang tao mahimong kalag nga may kinabuhi. Ang kalag nga may kinabuhi, ang pulong kalag sa Hebrew nga pinulungan, gitawag kana siya og nephes, nga buot ipasabot, it denotes man as a living being after the breath of life entered into a physical body formed from elements of the earth. So ang kalag di ay siya, dili siya separate, dili siya lahi nga identity, kundili ang pulong nga kalag kinabuhi siya nga ning gawas na himo human nga gihuypan sa Ginoo og hangin ang dust nga gipurma sa Dios ingon sa dagway sa tao. Ang giingon pod ni Job sa iyang sinulatan sa Job 27:3 nga ang espiritu sa Ginoo anaa sa iyang mga ilong, is that ang Hebrew niini nga pulong is ruach, meaning it refers to the energizing spark of life
essential to individual existence. It stands for the divine energy or life principle that animates human beings. And Ruach occurs 377 times in the Old Testament, and most frequently is translated as spirit or wind or breath of life. So mga igsoon, dili di ay kita malibog kay ang breath of life or gininhawa sa kinabuhi nga gigamit sa Genesis 2:7 maura ang kahulugan sa gigamit ni Hob nga ang espiritu sa Ginoo na siya mga ilong, tungod kay ang ruwak or ang espiritu, ang kahulugan is wind or breath, hangin o gininhawa. Mauna ang bugtong o laktod nga pagka-istorya. Atong tanawan ng Genesis chapter 8 verse 1 sa pagpalambo, pag-explain sa detalye ni ining pulo nga ruwak. Ingon ang Genesis 8:1, "But God remembered Noah and all the wild animals and the livestock that were with him in the ark, and he sent a wind over the earth and the waters receded." Nagpadala ang Dios og hangin sa tibuok nga yuta. So kining wind diri sa Genesis 8:1, ang iya nga Hebrew translation is ruwak. Ang kahulugan gihapon sa ruwak igsoon is hangin or gininhawa sa kinabuhi. So dili ta malibog sa breath of life og spirit of God na sa ilong ni Job. It is the same nga kahulugan, pareha lang gyud siya, breath of life or wind or hangin siya. Nothing in creation account indicates that man received a soul, some kind of separate entity that at creation was united with human body. So lahi gyud, bisan natong uting kayon ang Genesis sa paghimo sa Ginoo, wala gyud nag-separate ang Ginoo. Dust, separated. Breath of life, separated. Okay na siya kay mabasa man gyud nga lain-lain siya. Pero why mabasa nga soul or kalag, separated. Dili siya usa ka separate entity, kundili ang kalag or kinabuhi ning tumaw lamang human ang hangin o ang abog nga gipurma sa dagway sa tao, nag-ipon. So ning gawas ang kinabuhi. Mura siya og ilustrasyon mga kaigsoonan nga naay bungbong unya naay atop ning tungha ang balay. Kuhaon nimo ang bungbong, kuhaon nimo ang atop, nawala ang balay. So ang kalag nga may kinabuhi wala na gihimo sa Ginoo. Ming tumaw ang kalag nga may kinabuhi, human ang hangin sa kinabuhi ning huyop sa buho sa ilong sa tao nga hinimo gikan sa abog. So laktod nga pagkasulti, soul is not a separate entity nga gihatag sa Ginoo sa paghimo niya sa tao. So dili tinuod nga kanang mamatay ang tao na imugawas nga spirit or separate entity nga mura gyapog tao pero dili makita. That was not part of the creation and that was not mentioned sa pagbuhat sa Dios sa tao. Atong tanawon ang maulang gihapon nga kahulugan, spirit or hangin or breath of life. Ingon ang James chapter 2 verse 26, "As the body without the spirit is dead, so faith without deeds is dead." So ang lawas nga walay espiritu or ang lawas nga walay hangin or breath of life, totally patay gyud siya. Therefore, nahimong buhi nga kalag tungod kay naay hangin, og patay siya tungod kay kung kuhaan o gininhawa sa kinabuhi. Atong uting kayon ang Jill's exposition of the entire Bible commentary. Nagaingon, "For as the body without the spirit is dead, this is made use of to illustrate what the apostle had asserted in James 2:17. Now take note that as a body, when the spirit or soul is departed from it, or the breath is gone out of it, is dead and without motion and useless." Mauna ang buti pasabot, patay ang lawas kung wa siya espiritu o hangin o gininhawa. Sa pagpadayon, ingon ang definition sa spirit or ruwak sa lahi nga article, "The basic meaning of ruwak is both wind or breath.
but neither is understood as essence. So dili gid siya gihapon si parit ay entity, kundili usa siya ka breath of life or hangin. Ang pangutana, kung kining lawasa, kining akong lawas, kay naamon ko'y hangin, gihimo ko gikan sa abog sa yuta, karon nahimo kong buhi nga kalag. Kinibang buhi nga kalag, dili bagayod si kini mamatay. Ingon ang Ezekiel chapter 18 verse 4, "Behold, all souls are mine. As the soul of the Father, so also the soul of the Son is mine. The soul that sinneth, it shall die." So kung natong gituuhan nga ang kalag is a separate entity, separate siya nga kung mamatay ang tao, mugawa siya kay dili na mamatay, mubalik na sa Ginoo. Dili sila magkatugma sa gisulti ni Ezekiel 18:4 kay ang kalag nga makasala, mamatay man siya. So ang kalag nga gisgutan ni Ezekiel nga mamatay, ang atong kinabuhi, ang atong lawas, therefore ikaw og ako igsoon, kita ang gitawag nga kalag. Romans chapter 6 verse 23, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord." Ang bayad sa sala, kamatayon. Ang pangutana, pilaman ka mga kalag ang nakasala. Romans chapter 3 verse 23, "For all have sinned and come short of the glory of God." Tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Ginoo. Karon kay ang tanan nakasala man, karon kay ang tanan nakabsan sa himaya sa Ginoo ug ang bayad sa sala kamatayon, sa ato pa ang ato nga kinabuhi duna gitay kamatayon nga palaabuton tungod kay kitang tanan mga kaigsoonan ug mga kahigalaan nakasala man. Kun mamatay ta, asa man kita padulong? Ingon ang Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 7, "Then shall the dust," gikan ta sa abog, "return to earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it." Og ang abog mubalik sama sa kaniadto kay gikan man ta sa abog, mubalik ta sa abog human sa atong kamatayon, og ang espiritu sa Dios mubalik ngadto kaniya nga siya mao ang naghatag. Ang pangutana, unsa gani ang gihatag sa Dios dito sa paglalang sa tao? Breath of life nga gihisgutan ni Job nga espiritu sa Ginoo nga parihag kahulugan hangin or gininhawa sa kinabuhi. Buot ipasabot nga kun mamatay ang atong lawas, mubalik ta sa abog, apan ang gininhawa sa kinabuhi mubalik ngadto sa Dios. Lucas kapitulo 23 versikulo 46, sa diha nga si Ginoong Hesus nagingon, "Jesus called out with a loud voice, 'Father, in your hands I commit my spirit.' When he had said this, he breathed his last." Kini ebidensya ni nga ning sultis Ginoong Hesus, "Ginoo, I commit my Father, amahan ko, I commit my spirit. Akong ginatugyan kanimo ang espiritu." Ang kahulugan sa espiritu atong gisairan, atong nasairan nga kini hangin or gininhawa. Therefore sa last sentence ingon, "When he said this, he breathed his last." So gitugyan sa Ginoo ang iyang gininhawa kay tikamatay naman si Ginoong Hesus, ug ang gininhawa nga maong espiritu nagpamatuod sa last sentence, "He breathed his last," kay iya namang gitugyan na nga gininhawa ngadto sa Dios. Atong pamalandungon ang Lucas 23 versikulo 46, atong tanawon sa orihinal nga pinulungan sa Grego, ang espiritu nga gimensyon ni Ginoong Hesus nga, "My Father, I commit my spirit," ang sa Grego is pneuma. Buot ipasabot, means the same thing in Greek that ruach means in Hebrew. So ang kahulugan ining pneuma, pareha lang yun ang kahulugan sa Hebrew nga translation. Gitawag kinig wind, spirit, or breath. The breath of God that gives us life, the spirit of God that gives us our spirit, our essential selves. So klaro kayo igsoon og tataw nga kun ang tao mamatay, wa gyoy kalag nga mugawas magsuroy-suroy kay di makita. Ang kalag mao na atong kinabuhi. So kun ang tao mamatay, patay na siya nga kalag ang pagtawag niya na. Ang hangin nga gininhawa niya mubalik sa Ginoo, og ang iyang patayng lawas mubalik sa abog.
atong padayonon pag pamalandong. Kinibang tao mamatay, mudiritso ba kini sa langit kung siya buutan? Ingon ang Buhat, Kapitulo 2, Versikulo 29, "When men and brethren, let me freely speak unto you of the patriarch David, that he is both dead and buried." Ang iyang lubong, ingon ang Biblia, ni Salmista David, naa pa hangtod sa atong kapanahonan karon. Buot ipasabot, his body, nga nahimong abog, ang iyang lubong, naa pa gayod. It is just like saying that David, wala pagyud na siya dito sa langit. Naapa na siya diri nakiguban nato. Pero dili na sa espiritu, kundili ang iyang patay nga lawas nga nahimo ng abog. Naapa na diri sa yuta. Ingon ang John Gill's exposition of the Bible, "It is a plain case and a certain matter of fact which nobody disputes or denies that David really died and was laid in grave, and that his monument or tomb was still extant, so that he was not risen from the dead." Wala pagyud si David, ang iyang lubong naa pa gayud, meaning to say, wala gyud tao nga human siya mamatay, moadto siya sa langit. Sanglit ingon ang Job chapter 7 verse 9 and 10, "As the cloud is consumed and vanisheth away, so he that goeth down to grave shall come up no more." Di na gyud sumubangon. "He shall return no more to his house, neither shall his place know him anymore." So kung ang tao mamatay ug mudiretso sa langit, dili magtugma sa Hob City, Nueva Jersey, nga kung ang tao mamatay, di na gyud siya mubangon. John chapter 11 verse 43, "And when he thus had spoken, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth." Sa dihang namatay si Lazaro, giduaw ni Ginoong Hesus aron siya banhawon kung si Lazaro, human sa iyang kamatayon kay buutan siya, ning diretso sa langit, si Ginoong Hesus mutawag ug musangpit unta niya ngadto sa ibabaw ug moingon, "Lazaro, naa namang kas langit, kanaog diha kay banhawon ta ka." Walay mabasa kundili si Ginoong Hesus ning tan-aw didto diretso gayod diin nalubong si Lazaro og niingon siya, "Lazaro, gumawas ka diha." Buot ipasabot, pag ingon niya gumuwa ka diha, it is a direct way of saying nga ang patayng lawas ni Lazaro, ang siya nga namatay, naaragyo diha og wala siya muadto pa sa langit. Ecclesiastes 9:5 and 6, ang sunod nga mga pangutana, kung ang patay mo balik pa ba, mamisita pa ba, makita pa ba nato, makahinumdum pa ba sa iyang pamilya o tagtungod, ingon ang Ecclesiastes Kapitulo 9, Versikulo 5 o 6, "I will tell you this truth, sultian tamo mga kaigsunan ining kamatuuran, aron ang kamatuuran will set you free, aron dili kita magpadayon sa kinabuhi, nga magtuota nga ang patay mo balik, nga magtuota nga makaistorya pa kita sa patay, nga magtuota nga ang tao mamatay na pa espiritu, nga mugawas, nga dili makita, nga nagkundinar, dili na tinuod kay walay mabasa sa balang kasulatan niya na." Ingon ang Ecclesiastes Kapitulo 9, Versikulo 5 o 6, "For the living know that they shall die, and the dead know not anything, neither have they any more a reward, for the memory of them is forgotten. Also their love, and their hatred, and their envy is now perished, neither have they any more a portion of ever in anything that is done under the sun." Wala na kanila, bisan ang pagdumot, bisan ang ilang kasina, bisan ang ilang gugma, tanan mga kaigsuonan mahanaw tungod kay siya patay na. Verse 10, "Whatsoever thy hand findeth to do, do it with thy might, for there is no work," wala na'y trabaho, "nor device," walay mga buluhato na, "nor knowledge, nor wisdom, in the grave whether thou goest." So asa ta mo ngadto sa lubong, dias lubnganan, nga dias lubnganan wala nagyud tay partisipasyon sa bisan unsa nga mga buluhaton, ilalom sa landong sa adlaw. Job Kapitulo 10 Versikulo 21 nagaingon, "Before I go hence I shall not return even to the land of darkness and the shadow of death." Ingon si Job, "Mungadto ko sa usa ka lugar diin pulos kangitngit nga dili nagyud ako mobalik." He is talking about the grave or lubong.
Bisan gani sa mga patay, mga kaigsuonan, dulumtana na alang sa Dios nga makig-istorya ka, labaw sa tanan mo, tuo ka nga sila naa pa, buhi pa, mubalik pa. Ingon ang Deuteronomy chapter 18 verse 10 to 13. Let no one be found among you who sacrifices their son or daughter in fire, who practices divination or sorcery, interprets omens, engage in witchcraft, or cast spells, or who is a medium or a spiritist, or who consults the dead. Anyone who does these things is detestable to the Lord. Dulumtanan kini alang sa Dios. So kung mangutana ka, makighisgot ka, magistorya ka, makigkunik ka sa mga patay, tungod kay sila nahibalo pa, ingon ang balang kasulatan, dulumtana na alang kang Hiuba. Unya pastor, naaman lagi ko'y nakita nga pareha sa kung uyuan nga namatay na, pero ako mang nakita gihapon nagsuroy-suroy, ako mang gintong uyuan niya, gihaya man iyang pateng lawas. Mga igsoon, walay problema ni ana. Kay kun nagtuo ta og nagpadayon ta pagtuo nga ang tao mamatay, dunay separate entity nga naikalag nga magkundinar, maglakaw-lakaw pa sa palibot, ang yawa maningkamot yod nga mupadayon ka pagtuo ni anang sayop. Gani, dili ikahibulong, ingon ang 2 Corinthians chapter 11, verse 14. And no wonder, for Satan himself, walay kabalakan o dili angay kitang malibog, matod pa ni Pablo, kay bisan gani si Satanas, nagtakuban, according to his writings, nagtakuban man, ingon nga anghel sa kahayag. See? Ezekiel chapter 18 verse 20. Dunay daghan na to igsoon nga pastor, kung ang tao mamatay, iampo lang na or ampuan lang na siya pastor para ang iyang kalag maluwas. Atong paminawon ang balaang kasulatan aron makakaplag kitas kamaturan, and it will set us free. The one who sins, verse 20 chapter 18 sa Ezekiel, the one who sins is the one who will die. The child will not share the guilt of the parent, nor will the parent share the guilt of the child. The righteousness of the righteous will be credited to them, and the wickedness of the wicked will be charged against them. So ang sala sa anak, dili pwede pasanon sa amahan. Ang sala sa amahan, dili pwedeng pasanon sa anak. Ang sala sa daotan, iya sa daotan. O ang pagkamatarong sa matarong, iya sa matarong. So kung ang tawo nga daotan mamatay siya, nga wala siya makahinulsol, wala siya makapangayog pasaylo, namatay siya nga makasasala, and then madala raman di ay nato og ampo para maluwas ang iyang kinabuhi. Unfair na, mga kaigsoonan, dili na pata sa prinsipyo sa Ginoo. Kaya ang mahitabo ni ana, dili na lang tamaning kamot, pagbuhat og maayo. After all, kung mamatay ang tao, pwede raman di ay siyang ampuan. Mauni nga ang kamatuoran, nagsulti karon sa Ezekiel 18:20 nga ang anak dili pwedeng luwason sa amahan, ang amahan dili pwedeng luwason sa anak, kay kitang tanan mga tubang sa matag-usa nato kaginbuhaton. That is the truth nga angay natong mahibaluan. Kay daghag mga patay na nga ginatuuhan sa kadaghanan nga madala lang og ampo, unya ang kalag maluwas. That's not true, mga kaigsoonan. What is the truth? The truth is iya-iya tagpangatubang at ubangan sa hukmanan sa Dios. 2 Corinto kapitulo 5 versikulo 10 nagaingon, for we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each of us, matag-usa nato, may receive what is due us for the things done while in the body, whether good or bad. Kitang tanan mga tubang sa hukmanan ni Kristo. Dili gyud pwede mo substitute ang usa sa ginabuhat sa usa. Nagaingon si Martha, Lord, Martha said to Jesus, if you had been here, my brother would not have died. But I know that even now God will give you whatever you ask. Jesus said to her, your brother will rise again. So gipasalig sa Dios kang Martha, your brother will rise. Mabanhaw ang imong igsoon. Ning tubag si Martha, Martha answered, I know he will rise again in the resurrection. Kano sa ang resurrection? At the last days. Ang Biblia nagsulti nga si Martha nagtuo nga ang patay niya nga igsoon nga si Lazaro mabanhaw ra sa
panahon sa pagpamanhaw, dili karon kundili at the last day sa katapusan sa mga kaadlawan. So kung si Lazaro mabanhaw, unsa may banhawon kung pananglit si Lazaro diretso na sa langit. So ang kamatuoran, ang patay dili mo diretso sa langit. Magpabilin diri sa siyuta og siya banhawon sa katapusan ng mga kaadlawan. Atong ipasabot pagmayo, ingon ang 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ will rise first. So kung ang tao mamatay karon, unya wa pay Dios nga mingbalik, wa pay tao nga mungadto sa langit, kay ang tao nga mungadto sa langit siya mabanhaw sa diha nga si Kristo mobalik. Ug ang mga buhi nga maabdan niini pagasakgawon sa panganod, atong basahon niya. John chapter 5 verse 28. Marvel not at this, for the hour is coming in which all that are in the graves shall hear his voice. So moabot ang panahon. Moabot ang panahon nga ang tanan nga mga patay makabati sa tingog sa Dios. Verse 17. After that, sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Kita ninyo mga igsoon? Nga ang patay ko nung mabanhaw sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo o kauban sa mga patay ang mga buhi nga maabtan niya nga buutan sakgawon sa panganod niya makiguban sa Dios sa wala na unyay katapusan. Kung ang mga patay, mga matay, diretso dito sa langit. Kung pananglit, mga matay, tangtanan, kinsa pa may balikan sa Ginoo nga padung pamantas langit. Kinsa pa may banhawon sa Ginoo, sumala sa mabasa sa Biblia. Kung ang tanan, mga nangamatay, mo diretso nga dito sa langit. Kung ang mga buutan, mo diretso sa langit, kinsa pa may balikan sa Ginoo, nga ang balikan sa Ginoo, nga banhawon niya ang mga matarong man lang. Usa kini ka logical na panghuna-huna mga kaigsuonan. Ingon ang John chapter 14 verse 2 and 3. My Father's house has many mansions. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come again and take you to be with me, that you also may be where I am. Asa sila mga to? Siya balay sa amahan nga tuwa sa langit. So sa pagbalik ni Ginoong Isos, ang mga matarong banhawon, kauban sa mga buhi nga mga matarong, sakgawon sa panganod, kay muadto kita sa balay sa amahan ni Ginoong Isos. So ang tawo nga namatay, magpabilin diri sa yuta, hangtod sa adlaw nga ang Dios magabanhaw kanila. Way patay mungadtos langit diretso. Wa poy tao nga mamatay nga naay mugawas nga espiritu, a separate entity. Wala, kay ang gibuhat sa Dios mao lamang ang abog og gibutangan sa gininhawa sa kinabuhi ning tungha ang buhi nga kalag. Ang buhi nga kalag wala kana gihimo sa Ginoo. Resulta na sa paghatag sa Ginoo og kinabuhi sa purma o dagway sa tao gikan sa abog sa yuta. Busa nining takna sa kagabihon mga kaigsunan. Hagiton ko kamo. Niini nga kamatuoran kun inyo kining tuuhan, mao kini muhatag kaninyo kagawasan sa usa ka pagtulun-an nga wala na hisubay sa Biblia nga ang mga tao nga mamatay, nga ang tao nga mamatay sa abog siya giumol, mubalik siya sa abog ug ang naghatag niya kinabuhi nga mao ang gininhawa sa Ginoo or espiritu sa Dios, mubalik ngadto sa Ginoo, magpaabot kita sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo diin ang mga patay iyang pagabanhawon. Way patay mabuhi, way patay mabanhaw sa dili pa mubalik si Ginoong Hesus. Mauni nga kamatuoran akong ibilin kaninyo ug kupti kini kay ang kamatuoran will set you free. Ato iduko ato mga ulo. O Dios nga balaan, salamat sa imong mga pulong. Salamat sa kamatuoran nga gikan kami sa abog sa yuta, nahimo kaming buhi nga kalag tungod sa gininhawa sa kinabuhi or espiritu sa Dios. Apan kun kami mamatay na Ginoo, ang hangin nga naghatag namo kinabuhi, mubalik diha kanimo, bugtong namong paglaom nga sa adlaw sa imong pagpadayag, imo kaming makaplagan nga matinumanon mga buutan nga nagsunod sa imong mga pulong aron kami kabahin sa mga tao nga makiguban kanimo sa wala na unyay katapusan.
Ako kining ginatugyan, ginasalig ang tanan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. The love of God is beyond measure. No human wisdom could comprehend it. Why God the Father gave His only begotten Son to seek and save the lost and redeem this sinful world. Jesus died on the cross of Calvary. Thank you, Lord, for your love to a sinner like me. I'm not worthy of your grace, yet you gave your life for me. I long to show my love to you by keeping your commandments. For obedience is a test of true love. The love of God is deep and boundless. No human mind could really fathom. When Lord Jesus mediated us in heaven, so we'll be forgiven when we confess our sins as we draw near to God's throne of grace. Thank you, Lord, for your love to a sinner like me. Show my love to you by keeping your commandments. For obedience is a test of true love. The love of God is pure and endless. No one on earth could surpass it. For Jesus promised to come back again to take us to heaven and live with Him forever. I praise you, Lord, for your matchless grace. Yet you gave your life for me. I long to show my love to you by keeping your commandments. For obedience is the test of truth.